Hi guys, nakaabot na mi sa balay. Upami nakaabot guys kay gitabangan sa ako sa mama dito pagbugha sa kahoy. Kay reklamo siya nga manay kahoy. So gitabangan sa ako pagbugha. Karon nami dala nga BH. Kitagaan mi ni Ate Mayamia og isa ka buok lechon manok. 15 ka buok lechon manok ang ipapalit ni Mami Vic. So kay gamay ra man ang bisita ni Iba, gipang hatag-hatag. Gihatag sa Maninoy daw sa nagtabang dito naglihok sa nang gitabang dito pagloto gipang tagaan mi ni Ate Mayamia daw nakadala pug og lechon baboy mo na mo isudan karon kaning lechon manok ako lang ning lutoon karon daan adobohon tapos ugma ni sa buntag ipamahaw kana isa gina kabuok lechon manok ang gihatag ni Ate Mayamia guys kami tanan gipanagaan si mother gitagaan pod ug kana pod munay among sudanon sa panihapon. Sige na lang. The next day. Yan guys, ready na ang pamahaw. Kaya nalalo na yung balunan sa sudan. Resilme! Oh, bakit ang luman ng iba? Dali na Resilme! Dali na. Sige na. Sige na, ka mag-eskwela. Miras pa nag-ulan. Anta guys. Kalubat mo na ng cellphone me. Ah.
na ah. Masilipin din eh. Aman ang silapin na nasa mong balo na, hindi mo ilabay. Ako sa sabi. Nagkakuha. Ay, may. Nay, ito. Ito, na basimuga, cholesterol board ba? Ay, may pasanggaan. May lalim ko ito. Ay, asang Diyos mo. Amo. Ito ko? Awak bang mo? Usin pa! Kaya balong nalakot na sila. Hindi nagtinulak mo. Ang brasa ni Nay. Siya, siguro. Ikaw na, me. Ayaw mo pagkaway. Ayaw mo pagkaway. Ayaw mo pagkaway. Ikaw na ba? Kauna ba? Kauna ba? Wala tarong yung kanon. Ayaw mo pagkaway. Ayaw mo pagkaway. Hindi lagi nasa ulan eh. Pero ay pagunit na na, nagtaon ka. Ay, sakit. Yan. Mami just. Ikaw na ba? Kaudto na. Ako. Nakukulang kaon. May natarog mo luto ho. Gawin lang. Ha? Ikaw na deh. Pagkat na ka deh. Lagi na. Nakuko. Nga nga.
Mangustin man ni guys. Kaya magustin. Ada ba ganang mangustin? Okay namin. Gamit na ni. Sige na, kauna. Umulan na po guys. Nabughat ang timpo. So mag alas 7 karon nga maghunong siya. Mag-eskwela min mimi. Bagyo siguro ni guys. Nagsulod ng bagyo. Hindi nga nagsige nag-ulan gahapon. Nag-ulan gahapon kadlawon. Pero kay naghunong ra. Karon wala gid. Merag nakasakay na to si Relona sa trekab. Di na makaeskwela si Mimi kay kusog kayong ulan. Grabe, nagbagyo gyud. Yay! Ampay sa absinos. Di pa yung siya nga di maka-eskwela. Unya sa to guys, ug maghunong ang ulan, may eskwela mi. Pero dili maghunong, dire ra mi sa balay magkondo. Usok! Tumayos na! Grabe nga ulan oh, kusog kayo. Kusog kayong ulan guys. Kapag ko nakapamahog si baboy, nasinggit ang baboy. Sininiyo ka na magkaon. Daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Hi guys, good morning. Suwabe na mo og di maghunong ang ulan. So naghunong man. Magdali mi pag-eskwela. Pero naniguro na mi dalag payong guys kay alam niyo na. Nakapayong. Ang timpo karon kalit lang ga tulo ang langit. Nang nagdala na lang mi payong paniguro. Ipapsin naman ako si Mimi niya kay kapadangat ang exam nila sa second quarter na kasi niya mag-review sila kay magsimbrik na rin sunod si Mana na mag-exam sila karon dani nang di na ako ni sa ipapsin gani kay alas 7 pa kusog mong gud ganina uwan niya hangin pod dili makuha ng payong kay ilupad walang karon at eskwela gid me kay aron maka-review si Mimi kay basin og Huwebes Burns lang exam isos to'y try kab me pagid ta nakasakay sa try kab me napakasabot mo sa mga maestra din guys labi nag-uwan na inani nga nag-uwan sa'yo sabot po na sila nga nung malit ang ilang estudyante kaya alas 7:25 alas 7:25 ang ilang panulod is alas 7:30 ibaklay pa namo ni Mimi hinabis ni Mimi baklay nagdagan ko ako pag ipadagan ni mo pagdali na ikaw may pagdali nagpas dili danlog ang yuta kay kuan man siya kanang ang uwan dalahangin munang dili kay danlog ang yuta oh napalaw ta mo lagi dili ta mag-absent kay ting kuan karon ting review gahapon nang absent sila gahapon guys kay tuyaan na dito sa bata nilang lang gipangkuha sila ayun siya nga ante wala man nakuban sila ni Mimi kung school man to sila na wa man sa din nag-eskwela sa hapon niya bata nilang lang
Gipang kuha sila ni Mimi dito sa balay. Namo na nga naka-absent in town sila gahapon sa hapon. Sila gitanan gikan ni Saksak. Mimi, Mary Grace, Lingling. Amay ako absent gid sila gahapon tanan. Sa hapon na sa noon. Sa buntag, eskwela na sila buntag. Si Bia man, nag-absent pala pa gapon. Wala gyud si Bia apil bata lang. Absent na. Tapos mi, dagan mi. Natabi tayo mo na pagwala ka. Wala mo kuha ba? Naman ang gusto. Tagana din eh. Ay sa bagay. Daga, sa balay. Pero yan lang. Hapit na mi sa karsada makaabot guys. Nanami na sa Pangason. Ayo pag isagid-sagid na imong tiil sa imong pikas tiil kay nabulingit na imong gisuot. Abi magina mo mag lahutay tong ulan gago. Nag hunong ra man gani. Nagsakay pa ka ni Uncle Julius, May. Lakaw na. Alay ito na si Mama Lok, May. Ana. At ingatan ni Uncle Julius. Dali na. Ay, kabalik sa password ni Mama Lok cellphone. Ha? Mama Lok cellphone. Dalo ka sa password ni Mamalot sa cellphone? Sure ba? Okay. Karsada na gid ni guys. Basta. Basa. Oh. Hindi lang karsada lang sa tao. Bala ako walay na iba. Siguro para. Ano pang ambisyon kay di ta kabalay dani kay di ni ato yuta diri. Lagi man siya nga may pa kuno ato balay dani ra sa airplane karsada. Kaya na pang ambisyon kay di ni ato yuta dani. Di tara ni makakuan sa duol sa karsada kay di ni atong yuta. Thank you for watching. Daghang salamat sa inyong tanan guys. Tingnan si Mimi guys, isulod na. Nasa ko lang mama ka na kay kuhaon. Uli radayin ko. Hanggang dito lang video ko guys. Ako magpaalam na. Maraming salamat sa inyong tanan. Tanan. Lalo na kay Ate Gisilo. Daghang kayong salamat. Ate California. Daghang salamat. Ma'am Pinay Beauty. Daghang salamat ma'am. Mami Vic. Sis Ewan. Ma'am Army Cepeda. Ma'am Nelpa Sarmiento, Sir Jerwin Vic, Sir John Lester Paymalan, Manang Los, Ma'am Angel Oyang, Sis A1, o shout out Ma'am, shout out Sir Randolph Midel, shout out Ma'am Losya, shout out Ma'am Binakaubi, o shout out Ma'am Nancy, shout out Ma'am Regine Roslifayo. Daghang kayong salamat sa inyong tanan-tanan guys. Lalong-lalo na sa mga solid supporter, silent viewer. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. O hanggang dito lang video ko guys. Bye-bye. I love you all and God bless you all guys. Bye.